Nining Miyerkules nga adlaw sa ikaduhang simana sa Pasko sa Pagkabanhaw, padayon kita mga igsoon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ug karon atong nadungog sa atong ebanghelyo ang usa sa pinaka-paborito nga mga teksto sa atong Biblia. Usahay mangutan ako sa mga taon sa inyong paborito nga Bible text, permigid ni ang malitok. John 3:16. Mao kini ang atong ebanghelyo. For God so loved the world that He gave us His only Son for the salvation of all. Mga igsoon, sa unsang paagi nga makaingon kita nga nakahatag kita gugma sa atong isig katawo. Kana bang permi nato sila istoryahon? Kanang naatay panahon nga ihatag? Nakahatag ba kita og mga butang nga makapalipay kanila? How can we say that you love that person? How can we say that we love that person? Siguro mga igsoon ato ka na itanda o itandi sa pagigugma sa atong labaw nga makagagahom. Ang gugma sa Dios. Unsa man di ay ang gugma sa Dios? Ang gugma sa Dios kompleto o way kinutuban. Dili lamang nagpasabot nga kung nahigugma ikaw, kutob lamang sa emosyon. But the love of God is an act. Usa kini kabuhat para sa tawo nga imong gimahal. Sa taglaong panila, ang tawo nga kanunay nahigugma, naghuna-huna sa kaayuhan sa iyang gihigugma. A person who loves only thinks the goodness of the one he or she loves. Mao nang pangutan ng mga igsoon, unsa nga klase nga gugma ang atong ginahatag sa ubang mga tao? Unta na kining gugma nga gihatag sa Dios kanatong tanan, which is complete and unconditional. And not only this, it's inclusive para sa tanan. Dili kay exclusive ka nang pinili ra lamang. Tungod kay kung muhigugma kita nga tinuoray kana atong makita ang kahayag. Kung muhatag kitag kahayag, nagpasabot ka na nga nagmatinud-anon kita sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, how can we experience God's love? Unsaon nato pagkasinati sa gugma sa Dios. Mao kining atong hagit, mao kining atong makatunan og mensahe karong adlaw. We need na kinahanglan kita og tulo ka butang. Ako kining giminingan og boss. We need boss. Kinahanglan ta og BOS. We need to believe, we need to open, and we need to surrender. Kinahanglan mo tuo kita, ablihan ta ang atong kasing-kasing o gihatag nato ang atong kinabuhi aron makasinati kita sa gugma sa Dios. Hatag laong panako, kung nagmatuohon kita, makasinati kita sa kahayag ni Kristo. Kung abli kita sa atong kasing-kasing o huna-huna, atong masabtan ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. O kung andam kita muhatag sa atong kinabuhi, mo surrender kita, ang grasya sa Dios atong madawat, bisan pa sa pinakalisod nga panghitabo ni ining kalibutana. Mga igsoon, ang gugma dili lamang pagbati sa kasing-kasing, dili lamang kung emosyon. Ang gugma kinahanglan pod atong ipakita pinaagi sa atong mga buhat. We need to act on this. Buhaton ta kini para atong matagamtam ang kaluwasan o ang kinabuhing walay katapusan. Kini ang hagit kanatong tanan, ug mao kini ang mensahe sa atong pagpadayon sa paglakaw dinhi niining kalibutana. Daghan pa ang atong masinati, pero kung kita nagmatuohon, kita abli o kita andam muhatag og tinuod nga gugma sa atong isig katawo, ang Dios muhatag pod og kaluwasan o kinabuhing walay katapusan kanatong tanan.
Untana mga igsuon, ato kining pamalandungan sa kanunay, ug sa kanunay usab, ato kining puy-an sa atong kinabuhi. Maghigugma ay kita sa mga ang Dios na higugma kanatong tanan. Ug ato kining buhaton, dili lamang unta karong adlaw, kundili hangtod sa kahangturan. Amen.